Joe? Sorry. Walain ko makabalik. Lagi, kalayo ba di ini yung gitaguan eh? Joe, kung man, okay na ka? Medyo huot pang akong lugan. Nagkilat ka kaganiya. Huwag na ako tuyo Believe me. Kalita ko na hinumduman ang among kaagi mintras nagpaminaw ko sa sugilon nga. Sugilano na gaw. Sugilano na siya. Isugilon na. Diyan ako nalito niya. Nagpaminaw ko sa gisugilon nga kalisod ni Lolo ug ni Lola. Murag hiwa ang akong kasing-kasing dihang miabot si Lolo sa linya nga miingon siyang agad lamis kaluoy sa uban, sir. Wa matago ninyo ang among kinabuhi sa unang mga adlaw, di ba? Nagkamang sa misa kalisod. Naglamoy sa among mga tudlo tungod kay wagi mahimo si Papa. Sara ko iyang pangita. Unsara kita iyang panginabuhi sa una, sa kagmay pa mi. Simpleng trabahador lang gini taon. Mao nga nahugmig kakakto ka. Ug saksi ka gyud kung unsa ka salbahe sa iyang igsuon nga mao'y kwartahan ato higayon na, di ba? Hakog. Ug hapit ka ni wa miilha nga kabahin sa iyang kinabuhi. Tungod kay uyamot lagi. Daghang mga pait nga isina sa among kawadon ug dili gid ako malimtan. Mga isina nga sakit tunlon nga mugna sa mga tawo nga kabahin unta sa imong dugo. Pero way kasing-kasing. Salamat lang sa akong maninoy sa bunyag. Kaway anak, kinsa mitandyag sa iyang panabang. Gikuha ko, gipa-eskwelahan tod nga nagkahuman sa college. Nakakita og maayong trabaho. Human ko niya himo ang tao. Naabot na ko ang laing nag-deliver na ko bayot, Rof. Kanya, tao lang. Kung ano man itong naningon, nga. Imong gilamoy ang tudlo. Napakang tudlo, di ay mo? Tabuhay. Ay,